So karon gamit lang ko ani. Ambot on sa ni ako kabaluan ni pero ana akong manghod nga pangpatanggal sa mga blackheads, whiteheads, blackheads. Oh, ano siya. And okay ron tag naay instruction nga mabasa na ako, di na pa ginawa mabasa. Chinese. Chinese taon siya. So maningkamot ko nga kabalo sa oni paggamit. And maybe I'm gonna call my sister. Di man gatubag. Hello? Hello? Unsa ni paggamit? How do you use this thing? Di- Directly? Directly? Put it directly? Dili na ako ibutag mga container? Mo spread rin siya giya? Luod kay siya. Okay, I will spread this. I'll advertise this. Hindi na magtiwas pa ko ano yung akong gibuhat. What? Ha? Duulog? Metro? Wala yung kabalo. Sige. Okay, kabalo na kung saan paggamit ni. Kasi maugaw ni. Hindi lang. So, imun siya, butang yung daw diritso. So, magulat ko og 30 minutes. Kalugay pa ani. I don't know if I put it right and I need to dry this up in about 30 seconds or minutes or 10 minutes. I don't know. So, samtang kaulat ko, ang kaunsa lang ko. Pwede naman sir ni tanggalan. Yeah. Ayun. Nagtawag. I am Batman. Okay. Daw kayo natanggal nga. Okay.
Okay, kung kilay. Ah. Ha? Ha? Ow, ow, ow. Ah. Oh, ako naman kilay. Kay di mo ko kabaloon saon pagbutang ato di nawa mula akong kilay. Eh, napagi siya gapilit-pilit. And wa ko kabalo kung naabay natanggal o wala ani. Pero rag na yung natanggal yung ginagmay. Epektibo siya, kaso lang di na ko kabalo pagbutang. And ayaw butang ni dapit sa inyong kilay kung magpalit mo ani. Isakit dugay mo tanggal. Tanggal yung mga buhok-buhok. Ang pagay diri oh. Ah. So, if any case you want to buy some blackhead pore strip or Pilaten in the Philippines, in Bye-bye Kulambugan, Lano del Norte, dito lang order ni Kwan. Ni Sisterhood na ko. Moro to ang karon nga video. Salamat sa inyong pagtanaw and kadush! Kita kayo eh. Eh. Bantay lang to siya.